sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios, sa Ginoo kay nagsangyaw siya sa kanina. Haduol gayud ang iyang kaluwasan kanila, nga mahadlokon kaniya. Ang himayan nagapuyo sa atong yuta. Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatakbo, ang katarong ug kalinaw maghagkanan. Ang kamatuoran mo gitid gikan sa yuta, ug ang katarong mo dunghaw gikan sa langit. Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta mohatag sa iyang apo. Ang katarong maglakaw sa iyang